Nachati me. Asa dire ay ang precious dire ay. Dili mo nga. Gusto ko ba mga andre? Andre ay nangulis la. Ali tabi. Ayaw. Ayaw. Ay ma. Ari timido. Jadi ka kabaw kugos bata tini ay. Ang mga ligo sila. Yeah. Kuan ra nag ang kasuya sa pagkaligo gibasa lang gid ang tiil. Ano tayo precious ay? Ah? Nakadiri ay. Ah, abri ko kinsa. Ato lang taw dagat oh. Asam dai sul Mirian ran. Ha? Mirian asam dai. Ano to? Ito si ate. Ati! Atintay! Precious nga gamay! Wait! Hey, kanindot Ha? sa hangin. Siya ang yun. Huwag gisi, oy! Hindi ba kung doon ako? Alam. De, Gusto na nung pink. de, ni mga kaungan Eh? kami. Ang precious ako pa. Di ba na yung doon? Ay! Ati. Nagpaburat ba na? Nilinog. Nagkitsure. Init lang kayo. Inya nga, puni niya yung ani permin. Diyo tayo kaligo. Dili man ta kaligo dito. Precious ka gamay! Ang precious ka gamay! Nagkakamutan ba? Gusto ni Maoy? Pag 1 year old na bigyan Sakto na hindi kay agoy gabi ging inita gid inday. Natahangin eh. Sa timi mo. Uy, namupuan. Ama, makuha na ako cellphone ha, mabasa. Duha ta na ni mo dito chiril oh. Dali ko me. Ya inom tubig inday kay ang grabe kay init oy. Imo lang gibasa imong ulo? Wa, man. Muro lagi din basa. Uy. Kaya inom tubig. Mura ba sa yung kuan bahok? Uy. More water, more. Ang kadingdong. Sige. Imo ning dingdong me. Ako na itelas ko lang. Kahit na pati ang boka. Sa kumoton ha? Okay, hugasin. Ganun na rabo rito. Ayaw na papahay lang na oh. Be. Siguro. Are do tig hapon di ay. Atagaw to. Dili karo. Are kung watcharan. Ay ba kay mga ko ugma. Do ta kaon ugma na. Nagban mo tira. Oo. Dahon saging gid mo balunan. Hinduta budol-budol le ka di ay. Nagbudol-budol ang precious yung gamay. Ha? Nagbudol-budol ka. Body princess nga dako. Nya, kasi may resulti ni Ate Ana. Ang aking pangako. Na. Tubig. Bajaw. Ayaw na. Okay, maadto ka dito. Mabuli na po ka magbugas. Sige na pa. I-dry na na yung mga kaya mag-adjust na ka mo. Ayaw. Pag medyas na. Pag medyas. Pag medyas. Kasiksi ni mo mi oy. Sit. Precious yung gamay. Ditira ako gusa ko ba. Ana, imong medyas mo. Ma-roasted. Di na mauday. Ana ba? Sampul ba? Da. Na, pagpatay mas medyas imong gituyo. Sige. Taro nga. Ditira ako gusa. Precious. Na, bawal.
Yan na raw. Yan na raw. Ayun ko na sa ilok. Ay, nana niya. Yay! Nana ko'y Hmm. bibe! Gaano mo eh.